Hey guys, so what's up guys? Hi! Hey me, Tonyo Kula Vlogs. Welcome to our vlogs. Yeah. Bring it back. Lumami na, may ganito ko sa kanila. Nagpapangko ba? Nagpapangko di ba? Giyayo na mo. Uyang! Ano na ka? Shoutout yung amigo na, Uyang! Okay ra ko dire. Okay ra ko dre. Bantayan kang buwan. Ko ani. Ginagawa ni Radam na di ba sa Oh, jadi mas, yung picture ba? tong gasa. Bilas, lata. DJ di Sarap Jim. DJ Batos. Lah guys. Mas mado. Lah guys, ato ta sa kanti guys, mga tagkuan guys. Yo. Takin nga ka. Guys, mangayo ko diri ate, may magbihat. Bilis na lang din. Diyan ka na dai. Kain dai. Kata mo man dai, partner ako. Tara. Ay. Lihat mama ni mama. Yan na ako. Yan na ako. Yan na ako sa sarili guys, dali ko maulaw. What is that? Tanggal na ba? Shit. Meanwhile, Iya, tumag taas siya may. Putang ina mo ginagawa mo. Buat may babayan ni. Nani? Yo, kanto. Tara. May awang. Nabang. Saan mo tayo? Ayun. Ha? Balik dito, nalibang ko pa, balik. Pwede balik natin. Hindi ko na ba? Hindi na pang bibig. Tagin na. Ha? Sorry, pwede ka, ulan-ulan, manggod. Uy! Kaya mo ba? Video rabi. Sorry ba? Gago! Kiss dito. Ay Anton, Anton. Anton, kiss. Kiss. Bilang tang. Ayaw siya ba? Gawin naman mo, be.
Ba, manginabang ko, Ben. Ano na? Nabang. Kalukoy tao nila. Ay, bisa maning kuwar. Ala, mira. Ala, mira. Jatuh ganti. Ah, ganti ini. Nah, main deh guys. Main deh. Oke. Oke. Ay, itong tawag mo, matabi. Ako yung silyo! Ako yung silyo! Gatago. Ano mo? Piso lang, piso. Piso. Bali eh. Nasaan ka? Dato mi Krisa, mingaw kay lapok na dito daw. Kita. Dala, wait, tawag sulod. Tawag. Wait. May Rubing bay. Ay. Rubing. Ikaw. Nay. Ha? 24 hours sa mundo rin, warta. So guys, balik kita. Shout out ka Bibi din, nagaan mi 20 anyos. Ay, kita din. Shout out ni Gunggo. Tara. Nabang guys. Nabang. Oh. Damat, jatang, Kin, nabang Kin. Ayun, sibus. Ha? 30? Salamat, nagana. Nabang Kol. Nabang. Saan na siya? Nabang. Pambugas ba? Isa mo ka? Ang chismosa naming kapitbahay! Gago! Hindi. Ano saan gusto mo? Pambugas. Ha? Pambugas. Pamugas. Oh. Imuang naman ka, oy. Video na ko. Video rami. Dito sa taas. Pangbugas na, pangbugas. Ay, pangbugas lang. Ha? Ay, salamat. Ay, hindi nga dito eh. Dala, Ay, sumay yata ka na ron. Init pa. Yan na lang. Managan eh, mabuting pinta. Tol. Ay, kanya mata. Ay, Choy! Dari ay, naka dyan sa ka. Dalit lang. Ay, dito. Ha? Ha, magigan dyan. Di dito, may nag-ayo, may bangko ba? Nangani ba? Asitin, ang ilalom di ay. Oy, silyo, oy. Ay, salamat. Ma'am, salamat ma'am. May hapon dia ma'am. Direbot. Ay, na-Jody! Ha? Oh, di ba? Ata, di na scripted ha, di na scripted. Yata di na siya dyan. Ay, ditago man. Ha? Kaya niya. Ngaon tadi ya, ngaon. Umaklaro, oy. Itngit. Ay, may hapon. Yan ang arawan, ma'am. Ma'am, yan ang arawan, ma'am. Ma'am, yan ang arawan, ma'am. Bata guys ako. Ano masunod din na? Oo. Salamat, ma'am. Salamat, ma'am. Hapon, ma'am. Bye. Bangka ni sabi. Bangka sabi mo, pagpunta ka ba? Yan yata sa dos. Zumbi gago eh, zumbi. Salamat kay Bay. Bangkap daging Bay. Pero ulit ako ah. Dapat na. Data mo kay Panday. Bus long way, bus body. Extra. Dapat ko na. Oh, tingko na. Jis to, Jis. Salamat. Badi. Tara. Cool. May nabang dahil. May lang. Ice cream natin. Ay, gano'n. Dapat inabang ako. Pan, gumalang ka na tuloy.
So guys, maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan yung video, please like, comment, and subscribe my channel guys. So karon kita gaan ko kwarta guys. Kung namimos ni dala, mo yung kita na mo. So natay 76 guys. 76 kita na to karon. Pwede na tayo adlawon guys. Dito naman to sila yung lugar. Bal. Dalawa. So karon guys, ang amigo guys, shout out siya guys. Salamat sa sa video mo. Low energy, matamlay, low focus ka. Baka energy gap yan. 4 out of 5 kids have it. Shout out sa naghatag ka na no, naghatag ko kaning biskwit, biskwit. Shout out ko sa papang Miggy day, kay Idol Mix dia. Shout out sa mga, and shout out ko sa mga papa, sa mga pamilya, sa mga trabante dia. Shout out, salamat kasi biskwit guys. Maraming salamat. Guys, kung gusto mo part 2, part 3, part 4, 5, 5, 5, 10, comment down below. Ha, mga part niya, part 1, part 2, part 3. Comment na mo sa obos guys kung gusto mo part 1 mga limusta sa kasang area. So guys, maraming salamat. Peace. Wow.